RMN Drama presents Hain ang ako. Oh, Imo ni bag, miss? ikaw na sad? Oh. Ha? Karon pa ganito magkita? Ako na sab? Ay, Bakakon! ha? Ngano ka, oy? Kung mawa ko, ma'am, pangitaon ba sa ko nimo? Siyempre, kay estudyante man ti ka. Kung di pa ko nimo estudyante ug mawa ko, pangitaon ba ko nimo? Dili, klaro ana? Ako kini Dinis. Piolo? Ako kini Dinis. Piolo? Ako si Piolo. Ako ang tinuod nga Piolo. Kadiyat lang. Naglibog na ko. Kinsa pa kita niyo duha ang tinuod nga si Piolo? Ako, ma'am. PS love you. Piolo? PS Love You. PS kung pakapinsuat sa ka estudyante nga hilom nga nigugma sa iyang magtutudlo. PS Love You. Tag sulat Martes Parma Albores. Ubo sa direksyon ni John Caracapuhanes. Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayan. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Production Center. Recorded by X Thunder Gaming. Matud pa, komedyante kuno ang kapalaran. Ang panapota na kung kanunay ba kining katawanan. Mga higala, niya ang unang anib ng bagutang sugilanon. PS Love You. Lam na ang gabi. Ugo paghihapon mauli si Orlando. Si kinsa naman sa kaang yung ikauban karon. Abi kog langit nang ako mapuy-an uban niya. Pero, dili di ay. Tuhod kay samarangan ni ako magpuyo sa impyerno sa matag adlaw nga gikauban ako siya. Ella. Dayon lang manang. Nasayod kung wa ka pa matog, kay nagsiga pa ang suga ning inyong lawak. Mao nga niya, gidadanti ka og init nga gatas aron mas dali kang makatog. Salamat manang Zedes. Imna na ka na samtang init pa. Oo. Salamat. Dili ka angay dugay nga matog tungod kay mabdus ka. Talianak naman gani ka. Angay gyud nimo nga magtigom kag kusog alang sa imong pagpanganak. May giuna-una lang ko nang Nagmahay ka na ba? mahal na ko siya. Nasayod ko. Hinungdan nga gipiyong nimo ang imong mga mata sa iyang mga binuhatan. Pero hangtod kanus ka man mag-antos, Ella. Samtang mahal ko pa siya manang Zedes. Ella, Ug kung mga anak na unya ko, ug makita na niya ang among anak, nakasiguro ko nga mausab ra siya manang. Ella. Nagmatay ka pa di ay. Orlando, Yawa, Ceres. sige na manang. Okay ra ko. Sige. Ay! Orlando! Kibudak man ko ni mo ang pultahan. Gusto kong mabati sa tanan. Ngani ana ang hari ning maong panimay. Nauli na. Nakainom ka? Gamay. Pampainit sa lawas. Orlando, gabi na kaayo. Mabahoy na ta. Unya, human na to. Orlando, dako na kayo nga akong tiyan. Tali anak na ko. Dan, problema ba kya na? Dili, di ba? As a matter of fact, batod pa, magkatabang kini aron mas dali kang manganak. So please me, Ella.
Orlando, dili ko. Dili ka. Pero dumi nga taod-taod na nagipapahuway ta ka. O gilingaw-lingaw ko na ang akong kaugalingon sa ubang mga babae. Pero lahi sila. Og lahi ka ila. As a matter of fact, mas milami kapag gani karon, mas dako na ang imong tiyan. Orlando. Excite me, baby. Thrill me. Orlando, please. More. Beg me more. Please. I said beg me more. Kadaling minugo sa imong nabil. Sa usa ko lang kasagpa sa imong naong. Orlando, ayaw! Diyos ko kaluoy di Ella. Kung mahimo pala nga paggangon ko ang ibong bana sa yagipuhat ni mo karon Ella. Kung may mahimo palang ko. Ella! Ella! Tabangin ko! Ella! Ella, oy! Tabangin ko, Dirina! Gusto na! Sir, ayaw in town. Sir, maluoy in town. Kamabdos na mong asawa, sir. Ella! Padayon ka, Ceres. Sige. Dali. Dayon. Sud sa among lawak nga magtiayon. Ella! Mercedes! Oh, Diyos ko. Nasamad na sa mag-imong nabil, Ella. O kapuwa na sa imong mga aping. O kung sa'y imong buhaton, ha? Karong katabangan si Ilan, Ceres? Sir, husto na in town, sir. Dili ka ba di ay maluoy sa imong asawa? Maloy? Yes, maloy. As a matter of fact, hinungdan man gani nga gipadayon ka. Ha? Unsay buot imong ipasabot, sir? Ikaw ang akong gamiton. Samtang magtanaw lang nato si Ella. Unsa? As a matter of fact, mas exciting dili ba, Ella? Magtanaw ka lang namo ni Ceres. Dili ka na mahago. Ganahan ka pa sa imong makita. Sir, Diyos ko. Dili! Manang biya na pagdali! Sige na, dagan! Wah! Orlando! Oh, sinusa ka di ay, ha? Dili kay gustong muhilabot ko dinhi sa imong atubangan og laing babae. Pues lipaya ko. Orlando! Lipaya ko. Alisi ka dugay. Ayaw kong patuloy! Ang ako tiyan, Orlando! Oh, as a matter of fact, tabangan ti kang mga nakog dali. Oh. Ayaw! Serious. Sir? Wala ka na ko. Atua si Ila sa among lawag. Dadig pagkaon. Ug tambali ang iyang mga bunog. Oh, sir. Ikaw na'y bahala sa kong asawa. Kung mahimo lang at taron ti ka din sa kong huna-huna.
Dugay ka na untang natabas-tabas. Salbahis! Nakatuog pa siya nga nagtakilid sa pikas bahin ning ilang kama. Ibutang ko una ning tray din is lamisita. Ella. Ella, nagdakog pagkaon. Kaon una aron makainom ka na sa imong mga bitamina. Ella. Ella, ako ni. Si Manang ni Mercedes, ako ni. Manang! Oh, Manang! Diyos ko. Kadaghan og bunog sa imong naong, Ella. Kinuo ko. Oh, siya kaluoy. Bisan giyosan ako siya sa pagpakiluoy. Iya, paghihapon kong gipasakitan. Salbahe siya. Daan ta na kang gipasidadan ka ni Adto pa nga patya ng imong pagbati niya ng tawhana. Dili lang tungod kay katabang ka lang nila, kundi usa ka demonyo ka ng imong gihigog ba, Ella. Manang! Diyos ko. Kalagom sa duha ni mo ka mga mata, Ella. Oh, nganong mipingit ka man nga akong gigakos, ha? Unsa? Diyos ko! Laki pang imong mga bukton ug paa. May daghang lagom, agi sa bakos ug pinaakan. Salbahis! Animal! Demonyo! Huwag kaluoy tawhana! Manang, dili na ko. Dili na ko. Ella! Oh, Manang sadis tabangi ko. Dili na ko, Manang. Nakamata na ko sa kamatuoran. Wa na higayon nga mausap pa si Orlando. Dili ko gustong matawag magdako ang akong anak nga makasakses siya kung usa ka salbahe sa iyang amahan. Onsay ako ikatabang, ha? Tabangi ko makapalayo ni Inindapita. Unsa? May tinigom ko ug may mga alahas nga hinatag ni Orlando. Magamit na ka na sa pagpalayo. Pagdali manan, kuha ibutan sa akong bag ug paghipos og igong mga gamit nga atong mada sa atong pagpalayo ni Inindapita. Unsa? Pero asa man ta paingon, Ella? Adunahan ang imong bana. Matultulan gihapon ta niya kung iyatang pangitaon. Asa man ta mudagan? Bisan asa nga layo ni Orlando. Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Paghipos og igong mga gamit nga atong mada sa atong pagpalayo ni Inindapita. Unsa? Pero asa man ta paingon, Ella? Adunahan ang imong bana. Matultulan gihapon ta niya kung iyatang pangitaon. Asa man ta mudagan? Bisan asa nga layo ni Orlando. Ella! Okay. Oy, ayaw na paglihok. Kinalaman ang kamot ko. Dili na ko nang. Nakabata na ko sa kamatuoran nga bisan unsaon. Wa na kagayunan pag mag-usap pa siya. Ibutan sa baga ng usa ka box nga alahas. Pero tingalig makabantay si Orlando unya nga nawa na kining imong mga alahas dinhi sa imong butanganan. Kung makabantay man siya, wa na kita ni Inindapita. Kano na nga dugay nga mauli si Orlando. Busa makagayon kita unya sa pagpiha dinhi inigsugod na sa kangit-ngit. Ay, asa ni mo ang bag? Ha? Nguta naman ka. Suya ka? Oh. Ipalapay naman ni Ma'am Ella. Unya kay anugon man mao nga ako na lang ni. Ako ning dadon sa akong kwarto. Puno man lagi na. Ha? Puno. Oo. Puno bitaw. Puno man ni sa iyang mga daang mga sinida. Ipanghatag ko ni sa akong mga pag-ubangko ni dikita namo. Tanawa ko, be. Unsa? Tanawa ko. Nga naman. Diskumpiyado ka? Basta patanawa ko, abli ng zipper. Ha? Oy. Oy,
Sigam ng ilong mo, ha? Ano siga ng mata mo? Gaya. Tanawa. Ay, Ambil ang bag. ayaw ako, mani, ayaw ba? Tawa ko sa dis. Tanawa ko. Mga tinubuan na lagi ni nga sapot lagi. Kagahi ba di mo pasabton? Uy, buhi ako, nani. Di man yung buhian. Uy, sige na si dis. Paambil na. Tanawa ko. Ayaw, lagi. Tanawa na lagpot na hinuon ang bag. Nagput na. Bihitan mo, eh. Gisi ganina ron, ha? Ayaw. Bida. Sa magduda, may noon tagsusuri ni si Des. Onsa? Baby. Sa magisuri ni, ha? Nandun mo ipagkita. Lagi. Sige na. Pakito na ti ka sa sod aron dili na magrigor ng imong hunahuna. Naroon na. Buhiin na kay ako nang ablihan ang zipper. Kadiyot. Hina, bli na. Kadugay ba na, oy? Iwatsa. Goryo. Uy. Halin na. Gablihan na lang kong beer. Puti na ako pa kayo. Halin na dire. Kadiro sa. Dire na kon. Mahing ilog ka pa ng bag nga. Niwit-bit na sedes. Oy, nabayot na ka. Ha? Dali na. Bayot ko. Mura. Basin kabayoton na ni kay ganahan mangmutanaw ining mga gamit pang babay. Unsa gibayutan ka na. Gibayutan. Sige. Na. Sus. Dali na. Salamat ka. Kuha pag utaw kang tinoy na. Sus, paksit ang bilbil mo. Ha? Alis ako sinis. Kiat lang dagway niyo mo. Mas kiat ka. Ay, Diyos ko, salamat. Abi kong masakpan ako ni Goryo nga nagdain ng mga gamit ni Dayela. Magdali na kong sod sa akong kwarto aron dili na ni mainteresan pas ubang tao ni Sir Orlando. Kalabad sa kong murag kuwang yun ko sa katog na. Punaan pa nga nakainom ko kubay-ubay kagabi. Kundi palang ko daghan og buhaton din karon sa opisina. Di na unta ko musod karon. Ug ako na unta ang nangunais pagtambal sa mga bunog ni Ella. Labing siguro. Nagilak pa siya hangtod karon. Kinahanglang makapamawi ko niya. Magapit ko niya ang mga buwag. Ingon man palitan ko siya alas. Isip bayad sa mga bunog nga iyang nadawat gikan ako kagabi. Musa mo biya kong sayo gikan din sa opisina. Naandam ko na sa nang pipilan ako ka mga butang. Dili mahimong magbitbit ko og daghan. Kaya tingalig maglisod niya mis pagdagan. Punan pa nga may mga bunog si Ella. Ay, Diyos ko, tabangin taon mi. Hinaot pa unta nga magmalampuson mi ining among tinguha nga magpalayo. Tuyogiin taon mi, Ginoo. Mugawas ko balik. Tanahon ko sila siguryo nga nag-inom ganina. Maayo ang tagda nga hupog na aron dili mi maglisod niya sa pagsibat ni Ella. Misugod na sa pagtikyop ang kahayag. Karong taod-taod, mamiya na mi si Ella din eh. Hinaot pa unta nga walay mahimong kakulian. Hinaot pa unta. Wa pag-ani pero nangurog nagsugod ang akong mga tuhod. Dili mahimong magduda sila sa akong mga lihok. Balikon ko katong akong gibiyaan nga giluto ganina. Kinahanglang buhaton ko ang sagad na kong buhatonon din sa mansyon. Aron dili sila magduda na ako. Nia, naandam ko ng daan ang lamisa. Bida, murag kaihion naman ko inihinoon tungod sa kakulba. Ay! Ay, makuratan man hinoon ko sa imong pagsangpit, day, Ay, kaon una sa dili. Ha?
Hinay lang ang imatingog. Kaya tingalig makabati ang mga sakop ni Orlando. Tuwa sila sa may garahe. Hubog na kadto sila sa akong paglili ganina. Sayo man kay ito nagsugod og inom. Wapay udto nag-inom na. Mas labing maayo. Mas dililisod alang nato ang pagpiyagi kan dininang. Day, Kuhaan na ang atong mga gamit ng karon na kita mugikan. ha? Pahimos lang ta ang higayon nga hubog ang iyang mga sakop. Day, sigurado gid ka? Layo-layo para batagbaktason una pa ta moabot sa kalsada. Inig abot sa kalsada, mamasin pa ta nga may kasakyan paingon sa kun asa man ta. Kayahon ka nimo. Akong kayahon nang dili na ko mahimo mo atras pa nang ayaw kong talit din inihigayon na. Dili, Ella. Bisan kanus dili ko makahimo sa pagtalikod nimo. Giisip ta na kasama sa ko igsuon. Salamat na. Dagang salamat. Sige na, manlihok na kita. Magpaabot ko nimo sa Luyoning Mansyon. Ato kita mo aki dito. Aron nga, dili kita makita sa gwardya sa gate sa atubangan. Magpaabot ko nimo sa Luyon ang... Sige. Paabot ako dito. Sige na. Ay, ginoo ko in taon. Ikaw na mahibaw na mo, ginoo, ha? Ikaw na mag-igo ning among buhaton. Sa imong mga kamot, itugyan na mo ang among mga kalag. Ay, si Bako lang intahon. Ayaw lang sa tayo intahon, ginoo. Ayaw sa taon nigpatya. Kung masakpan mang ugaling mi, pwede ragbunogon lang gamay. Kanang dili lang sad mi mamatay, kay dili pa taon ko andam, ginoo. Kuhaon ko na ang mga butang ni Ella. Mas masripa ang imong pagpanagan ng sakinan. Kay hinay ba ni mo nakapanagan? Hamog mo kag sir. Pugnaw kayong palibot kay taligsik man. Bago ka pa bang nag-drive na ko, Maximo? Sir. Dili sir. Then drive fast. As a matter of fact, nasayo kayo, kadili ko gustong malangan. Ilabi pa ron. Kadagdali ko. Nagapas ko sa oras. Gusto kong ikasaw ang akong asawa sa panihapon. Yes, sir. Nagkasiguro kong malipay yun si Ella. Naning mga buwak nga kong gidaalang niya. O kaniya pa'y bagong set sa alahas. Nasayit kong sayon, rakay ko ni mong pasayuon. Ay luon ka lang ni ini. Huwag mo pahiyom ka na. Usa pabuta ang akong pag-abot, akong asawa. Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Nagkasiguro kong malipay yun si Ella. Naning mga buwak nga kong gidaalang niya. O kaniya pa'y bagong set sa alahas. Nasayit kong sayon, rakay ko ni mong pasayuon. Ay luon ka lang ni ini. Huwag mo pahiyom ka na. Usa pabuta ang akong pag-abot, akong asawa. Oh, sir, magbantay! Aroy! Animal! Sir, Ganong kalit kang mi break, Maximo? pasalo ako, sir. May kalit ka milabang nga itong iro. Diligsan mo lang unta. Oh. Kaysa ako pa ang napakong animal. Sir! Gusto ka bang mamatay og sayo? Sir, di na mo sab... Angay lang, animal. As a matter of fact, igubat mo lang yun ang akong mood. Ladrive o paspase. Yes, sir. Kaduga ba naman ang sedes? Naglain na rin pang akong tihanda. Kipanuho tingali ko.
Bugnaw kayong hangin. Ilabi pa nga niya ako sa luyo nga bahay ni Mansyon. Ug nag-atubang sa bagang kakahuyan sa gawas ning gate. Dili ba ka tungod sa gibuhat ni Orlando na ko kagabi eh. Mga anak, sa dapit nga atong atuan, dili na makahimo sa pagpasakit ang inyong amahan nato. May nagpaingon din sa ako na butangan. Magpahipo ingon ako. Basin og sikinsa na ka na. Day. Day, Ella, hain ka. Day. Manang, diara ko luyo sa puno sa akasya. Nadukay ka. Nakabantay ba sila sa imong pag-ani sa luyo? Wa. Ay, mauman bitaw na langay ko kay unsaon nga nagpahukad pa magpanihapon to Scoryo. Kanahan gyud kay tawhana. Nagdali-dali lang sa kong sukad. Ug ang akong gihatod nila sa may garahe aron dili na musod sa kusina. Tana, mamaya nagkitagikan din eh. Dali. Ako ni Dani anang usa ka baag na. Ako na. Musamot ka maglisod ka kung magbitbit pa ka ini. Nakasiguro ka? Oo, uy. Dali ra kaayo ni. Okay ra kayo ni nako kay dili raman kayo ni bugat. Wa man sa ko magdagdaghang sinina. Igo lang nga maikailis ko. Salamat manang. Isipon ko gyud kining dakong utang kabubuton nimo. Dili ko kini kalimtan hangtod na sa kong kamatayon manang. Baya ni mo Ella, uy, ayaw ra gud paghiskot og kamatayon gud. Kinigid siya no. Oh. Serbato sa sakyanan. Si Orlando. Nauli og sayo si Orlando. Kinuo. Tara, mamaya na kita manang. Dili mahimo ba sayo si Orlando nga wa na kita sud sa mansyon. Magtali kita. Unsa gining inyong gibuhat ini? Inuwi ka ba, sir? Gamay! Gamay. Gigamihan ka lang ining pila ka botelya sa beer. Nga inyong ginom. Gibuangan ka ba nako? Ha? Sorry, Tinoy. Tinoy. Yung gagad. Bugay pakilam. Unsa? Ako may nooy sa kan. Imo kong isugog pabugnaw daan og beer kay mag-inom tayo. Magkanang pagpalabay sa oras. Ako meron. Ay! Mga abusado! Abusado! Magsun na paglikay buhangay ka! Wa! Tabo bayre! Aron maglingaw-lingaw mga estupido! Shit. Nawasan ko kalit sa pagsukmag sa Orlando. Kagawsonon man ang kisumsunod ng adobo. Hak. Sa iyo may noong pauli. Samingan ay noon ta. May magkadya kay sumbag sa imo. Kining ako ay sikal bang ganit ni sikad. Tarungon ko na nga kong kagalingon. Sa dili pa ko magkikatubang ni Ella. Musod ako. Ella. Uy. Wa siya sa among kama. Ella. Ana ka ba niya sa suod sa banyo? Ella. May gasa ko nga mga priskong buwak para nimo. Ingon man bagong set na usab sa alas. Ella! Uy. Wa usab siya dinhi sa banyo. Hain siya. Ella! Ella ni ano ko? Ella! Uy, wa siya sa komedor. Ug wa usab dinhi sa kusina. Hain man di siya. Ug nganong wa dinhi si Cedric sa kusina? Gloria! Ay nahipos na ako mga botelya. Ay musod ako sa tong barak ay. Gloria! Gitawag ka. Tempa, usik ta. Imong panganig sangpit. Ngangin man ka. Lakaw na. Ato dito. Kipasik usik toyo nga kasagit na ba? Sir,
Di anak ko, sir. Hain si Ella. Ha? Nasa kwarto, sir. Nasa kwarto. Wa dito si Ella sa among lawak. Hain mo din, sir. Buangan ka ba? Ha? Ibiduangan ba ko ni mo? Wa, sir. Wa, sir. Si Sedes. Hain si Sedes. Di nila matugan nila sa kusina, sir. Nagdigamo, sir. Para sa sudanon karong panihapon. Basig tuwa siya kwarto, sir. Tingay tuwa sa si ma'am. Basi nagtabi sila, sir. Unsam ka, eh. Kalit man ang kag-abli ng putaan. Bangun dia. Bangun dia, pagdali. May nga naman, ha? Ay di ba tawag ko ni Sir Kapil? Wa! Gina. Wa man di, ay. Nangan pabangunan man ko ni mo, ha? Labad akong, ubay-ubay, biya kong atong nainom. Matog sa kumatog. Tuog sa imong mata. Di may mong matog ka, ha? Bangun dia, pagdali. Pagdali! Ay, sumukli doon ni mo, eh. Nga naman, ha? Wa siya di sa kwarto. Unagwa. At tuagot ni nga sa kusina. Wa siya sa kusina. Hain man di, ay. Muna pangutan akong hain. Kay lakip si Ma'am Ella, wasap. Unsa, ay pagtaro, ay. Bangun na dia. Tubangi kong pangitan nila din sa palibot. Dali na! Day, nga numihunong ka, ha? Sakit. Mas misakit pagsamot ang kakuntian manang. Unsa? Kinuo ko. Sa gunso na ang iyang pagsakit. Tingalig mga anak na ko. Unsa? Ay, Diyos ko. Unsa may atong buhaton. Ni ata taliwa sa kakahuyan, day. Og layo pa kayo tas kalsada. Dili na ba gini mo maantos, ha? Dili ba himong muhunong taog dogay din, he? Kilabing siguro na sayod na karon ang imong bana nga watang duha sa mansyon. Manang. Dali na. Kung madapan mo sa paglakaw, dali na. Mamiya na tagikan din, he. Nawa naman sab. Kung mauna, dali. Kupot na ko. Mupadayon tas paglakaw. Manang. Mayon tag. May mulabay lang unta dayon kun moabot atas kalsada. Inaot pa unta. Manang. Ella? Ella nga no? May miaga sa akong paa. Kadiyot, akong iwagan sa flashlight, ha? Kadiyot sa... Oh, dugo! Dugo! Manang! Rindihan niya na sab. May sakit na sab. Ay, kinuo ko. Ayaw pagyak ka, ha? Ayaw una dahil maluoy in taon ka. Dili in taon mahibo din. Ayaw una dahil. Dili na nako kapunganang. Mugawas nang. Ay, Diyos ko! Taypa. Lagi. Magkuha kong hapin, ha? Ay, Diyos ko, panabangi. Ay, kini. Kining akong jacket na lang, kini. Diri. Yaka, sige, yaka. Mga anak ko na. Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Magkuha kong hapin, ha? Ay, Diyos ko, panabangi. Ay, kini. Kining akong jacket na lang, kini. Diri. Yaka, sige, yaka. Mga anak ko na. Bata, may migawas ng bata, day. Ginoo ko. Ano mo hilak ang akong anak? Ha? Ambot, wasag ko masayod kung ano. May balikos man kining iyang pusod sa iyang liog. Unsa? Ay, kuhaon ko kining may balikos niyang pusod sa iyang liog, day, ha? Ay, Ginoo ko, nagkurog bayag samot ang akong kamot. Ay, niaday nakuha na nako ang iyang pusod sa iyang liog. Ano siya mo hilak ng... Ano mo hilak ang akong anak? Day, ambot lang. Wa ko mahibaw sa kong buhaton ining imong anak, day. Paul. Ha? Paul? Gisabutan na mo daan ni Orlando ng mamahimong pangan sa bata. Sa ilang paggawas, si Paul ang mahiuna ug si Piolo ang magsunod sa pagkatao. Pero nga wa siya motingog ng
Hangay lang mo hilak siya, di ba? Tuwad, Unsa? tuwaron ang bata. Nahinumdum na ko. Pareha sa gibuhat sa mananabang nga akong nakita nga may paanak. Gituwad ang bata. Unya, pikpikon. Ay, Akong anak. Akong anak. uy, hala. Nakabati ka. May kasika sa unahan. Tingali sila ng kanang nangita na to. Dili mahimong maabtan ka nila din, Ella. Sabay itong buhaton. Unsa man makahimo ka pa bas pagbarog, ha? May busog na sa mga kudian. Mga anak na sam ko na. Unsa? May kinuo ko. Sila gyud. Nagpanawag na si Sir Orlando, di Pero mo na, magawas na ang kaluhan ni Paul nang tabangi ko. Ha? Tay, pabi. Ibutang ko na ning usa ka bata sa imong kilid, ha? Aron masaw na akong mugawas. Kadiot sa... Ella! Hain ka! Ella! Sides! Sides! Lalutsan mo tungkol sa iyong kalanghag, mga animal. Dili mahimong layasan ko ni Ella. Dili mahimo. Kinahanglan makita na to sila. Magbuwag tas pagpangita nila. Ikaw, Tinoy. Dito ka napita. Ikaw, Guryo. Uban ako. Daritan napita, magita. O sir, kita yung budget. Uy, Tinoy, saan ka siga lang mata ato nito? Why mo balik ninyo nga dili ikauban sila si Sedes o Ella? Hindi mo gustong mamatay. Matuman, sir, matuman. Uy, Kriyot lang. Nakabati mo ito. Tingog ka to, di ba? Di ba? Manay Sides. Day paningkamot, ha? May aksyon na gawas ang o sa bata. Otong pagyog maayo, ha? Nang magmabugto ng akong ginawa. Ayaw pagsultig ingon ana, Ella. Una-una ang taon ng imong anak. Kausa na lang. Katapusan na lang yung hunat. Ginhawa og lawom una ka moutong, ha? Ni Ana dahil may kawas na kita ng bata. Nakalingkawas ka na. Piolo. Day. Iya na sila. Matultulan na nila nga itong nahimutangan. Sides. Shh, bibi, paghilog mo na, bibi, ha? Ali. Gitog lang ka. Puston taon na ka, ha? Ang akong kupo. Iputo sa bata na. Pagdali. Huwag biyak na kamugikan din eh. Unsay ka mo, ha? Ikaw di ay. Dili na ko makahimo sa pagtarap na. Luya na kayo ko na. Ella, dili ka mahimong biyaan din, eh. Biyain ako ninyo. Ikaw nang bahala sa akong mga anak. Isalig ko kanimo. Si Piolo. Ella. Akong anak. Si Paul. Ambi si Paul. Day. Lakaw na nang biya na. Dili may mong maabtan ka mo. Orlando. Biya na nang talidag ka na. Oo, Day. Pasaylo ako. Piolo, biyaan na nato si Mama ni Budong. Ayaw na paghila ka. Ayaw lagi na paghila. Karon dili taon ta masakpan. Sir, uy. Sir, tanawa, sir. May naglingkod nga nagsandi sa dakong punuan sa kahoy, sir. Oh. Ella! Sir, nakatugo si Ma'am, sir. Ug nakakus yung siyang bata. Ella! Oh.
duol na kini. Hain ang iyang kaluha. Hain si Piolo. O ganong wa mo hilak kining bata. Sir, bituay na ang uo ni ma'am, sir. Oh, no! No! Ela pagmata! Ela! Pangitaan ninyo si Ceres! Pangitaan ninyo ang akong anak! Yes, sir. Dali na. Magbuwag kita, Tinoy. Dito ka na kita. Dali ko. Ela! No! Dili mahimong muunong nimo kining akong anak! Dili ko musugot! Tingog! Hilak bata! Dili ka mahimong mabatay! Hilak! Ginoo ko kahangak na. Kakapoy na yung dinagan. Mayo na lang kani, kimi patuo na ang bata. Huwa na siya muhilak nga akong gikakusog maayo. Gitugnaw tingali ni siya ganina. Diba, kadiyot lang. Muginhawaon ako kadiyot lang gid kaayo. Serbato sa sakyanan. Nasa ato pa dool na ko sa kalsada. Dool na kita sa kalsada, Dong Piolo. Makapalayo na kita ang talgikan din, Dong. Bahalag hangak, magpadayo tas paglakaw. Ayaw ka balaka, Ela. Ipaniguro ko ni mong dili na makita sa imong bana kining iyang usa ka anak nga di anak ko. Misaad ko ni mong ako na'y bahala niya. Busa at timanon, panggaon o mahalon ko siya sama sa matuod kong anak. Hindi na kita daplin sa kalsada. Salamat, Diyos ko. Hinaot pa unta nga may muagi ng sakyanan. Bisan unsa, mangayo tagpanabang aron pasakyon ta. Og hingpit na tang makapalayo gikan dinhi. May nakita na kong kahayag. May sakyanan na tingaling nagpaingon dinhi, Piolo. Ay, mulabang tangdaan aron atong mapara. Ay, maluoy lang unta ning sakyanan na. Unta, pasakyon lang unta ta. Wa tay bisan usa ka sentimo nga bit-bit ra ba. Wa na ko makahimo sa pagdasabag sa imong inahan. Lakip na sa ako sa atong pagdali-dali. May sakyanan gyud. Ni anak yun, magkita na nako. Akong parahon. Ceres! Tinoy! Asamo! Ay, Goryo, maluoy taon ka. Pasag din na lang, Miss Bata, Goryo. Maluoy ka, uy. Ayaw mikpogi nga makapalayo, mi. Maluoy kas bata. Mihunong na ang sakyanan. Tinoy! Sakay. Ah? Ug ayaw na yun pagpakita pa na mo bisan karos Ceres. Kaysa higayon nga makita ka na mo pag-usab uban sa bata. Dili na ko makatabang pa nimo niya nang higayon na. Recorded by X Thunder Gaming. PS Love You. Maluoy kas bata. Mihunong na ang sakyanan. Tinoy! Sakay. Ah? Ug ayaw na yun pagpakita pa na mo bisan karos Ceres. Kaysa higayon nga makita ka na mo pag-usab uban sa bata. Dili na ko makatabang pa nimo niya nang higayon na. Salamat, Tinoy. Daghang salamat. Tinoy! Ay, Goryo. Ay sila! Ha? Ay, kinsang sila ha, ay. Sila sinis mga bata itong ipangitahain sila! Ay, todo. Ay, ambot. Aray. Ay, nganong gikwilyohan man ko nimo, ha? Ububuhi ko ng kobe. Kung di ka gusto mag-unay, Goryo. Anong niyakas at magkasada, ha? O nganong mihono man to sa ganan kaganina, dinis yung magtungod. Ay, akong gipara. Gano man? Ibuhi ko na ko. Ganong gipara ni mong katumbas, ha? Ay, akong kitanaw ang sood ko. Wapa makasakay ka dito sa unahan sa sinis ng bata. Ngayon, gida. Unya, Kita ay. Ito na nawa. Ikaw na pa uniaon ta sila ni. O ba na to? Hanggaw ka man yay. Uy, usab ng pangwilyo na ko ha. Kalimtan ko na kung kailat na buwangan na. Kauban na.
Buset ko ni Sides. Hain ko din sa baingon. At tayo may si Rolando hindi na. Di may mong bubalik si Mansyon kaya di na mo makita si Sides. Kami mayaya yan eh. Buti pa sabot. Nga tibo gabi hangto na buntag may pangita ni niya. Ay, buset. Tuka na sa kayo. Labad na kayo ako. Nanay may guling itabuan na. Hain ka silang nako. Ay, kung mahayang na, mas madali nga amo sila makita. Ay, mapadayon ko. Wala na ko makita tino nga misuot pagbalik sa kakahuyan. Animal. Kung sa kay buhato ni si Orlando na mo, kung di na mo makita si Sides o magkapalayo na yun kini. Norte! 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 Uy, hala. Nakatug maday ko din his bangko, din his terminal sa syudad. Ay, kahayag naman ni Ayoy. Ni ana kita sa syudad, Piolo. Dako kining tapita. Kung pangitaon man ta sa imong amahan, muagi una siya kalisod una pata niya makitaan. Og dili ko usab ka nakatukutan. Kay sugod karon, magdaka na sa akong apelyido. Papason ko na ang apelyido sa imong amahan nga salbahis. Uy, nga man na. Gigutom ka na? Saon ko man iniyon. Hawa mo ibisan ko sa kasintin mo din. Saon tamang kas pagkatutoy. Bahala na. Kinahanglang mo diskarte ko aron mabuhi mo. Hilom na ha. Adto ta dito ay. Magpabaga tas atong naong. Pasaylo ang gamiton taon na kaaron ta makakwarta. Manglimos una ko gamit ka. Lagi, karon ra, ha? Gutom naman gug ka, o niya watay kwarta. Manglimos lang una ta, ha? Pero ipanikuro ko nimo mo pa-eskwela ka kita. Dili ba ko makahatag di mo hayahay nga kinabuhi. Pero maningkamot kung mapa-eskwela ti ka. Isaad ko ka na. Ay, hapon na. Hain naman ning bataa nga wa pa man mauli ning miingon mang magpalit og sardinas. Hain man day ka siya magpalit. Sa Manila nga dugay man kay nabalik. Hapon naman lang. Kung mihuwat pa ko, napas mo na gining bitok ko. Ayo! Ayo! Oy. Nang Sides! Ayo! Nang! Oy. Ay. Naunsa ba ning ko makapanuktok mo ra magubo ng pultahan? Nang Sides! Mao pa'y kabungkagon na ning bay, tiwasan man hinoon. Ayo! Nang Sides! Nang! Unsa bay ato ni mong bataa ka nga kusog man kay kang nanuktok, ha? Nang! Si Kuya Choy ba? Si Kuya Choy. Si Kuya Piolo ka? Oo nga naman. Unsa may tuyo ni mo sa kong apo, ha? Gisugo na sad kas imong maguwang nga si Clover aron paadtoon sa inyo ang akong apo? Oy, ina nang imong maguwang ha nga wa dinis Piolo. Og dili na kasugo-sugoos pagpaanhi, ha? Kay dili na ko paadtoon ang akong apo sa inyo bisag niya pa siya. Che, lakaw na. Ato na ko? Ingon bitaw ko nga lakaw na. Napaman ko isulti. Nga gisugo lagi ka. Diba matod ko nga wa dinhi ang akong apo? Kibaw man ko, nga wa din ni si Kuya Choy. Nahibaw man day ka. Kibaw. Kay kakita mo ko ni Kuya Choy dito eh. Nasa skina, kita sumbagay. Oh, unsa? Uy, kadugay ba ni mong misulti? Piolo! Tri! Isuga! Lukon ko lang naon yun! Kaysa! Ha? Alag pangigog na Sumbagay! Way na nga nay! Ha? Gawin ng ganay! Ginaong lagi ko dito sa pag... Okay naman ang naong ni mo maigo kay bati ba na? Ako anugon kayo? Kita ka? Gwapo na kay ko para igon ni mo kumo! Sige nga mong tabi, oy! Marami na boy! Baga na! Iyay, tingog ang utong subidahon og naong ay. Sa? Hilas! Baga na! Bayan na tayo kung maigo ni mo ang naong nga mo kilo! Giro ka gina? Dili! Paiti kay!
Ha? Oh, siya lang. Kay, pinsa ko papagigay ko si musikan. Limbal ka, kay. Gusto ka po natin ka? Ha? Ay, pinisingan ka kumo, ha? Oh. Yolo! Oh, ay, patay. Sinalay. Barog na yun. Inangawa tika usa. Dali! Barog na yun. Barog na yun. Siwa, yan wingid ganining naong nakunigo si musikan. Inalangawa. Inangawa. Magtiwas na tagsumbagay kung wala unya sinalay. Ni ara di ay ka din, he, ha? Garina na din sa skina lang. Garina na. Aw di ay! Hello, boy! Huwag kayo labot. Ha? Pamina ko na eh. Niya lagi ka. Oh, amin, Amin ko. Amin, bitamin, bitaw. Amin, ha? Agay, kung ka na eh. Mag-isa tao lagi. Imo ba tao lagi? Gigilose tao. Maodeng wa ka mauli kay ni anasad ka din sa iskina, ha? Nangita na sa kagubot din, he? Huwag ko magita gubot na eh. Kini man sila nangita gubot. Pero huwag ko masukol. Lisukol ba ko? Ha? Huwag may madayon sa pag-aaway eh. Di ba, Lungkoy? Di ba, Lungkoy? Di ba? Sulti sinoodong ko eh. Gulata ka ng piulo. Tinood ba, ha? Sige, tugan ron. Hoy! Gipangutan natin ka. Tingog ko na diha. Unsa man nabungol na mong standby din sa iskina? Sa sigig paminaw ang mga saba sa makina sa kanan? Gikulata ka ba sa akong apo, ha? Kon. Da. Agay! Usog to da. Pugmang ka na! Agay! Dugay kay kang mutubag da. Pangutan-on gani mo tingog, dili magpalingog-lingog. O sa magkangisi man ka. Marika kay magtigi tas ato tana. Pauli. Bugiro kayo. Unya, ang apuhan na dito'y kadlukan. Ikaw sa ba? Huwag ni may ayo eh. Kaskas man ako sa akong pakao ni mo. Huwag man kinahimo ni Piolo. Giingnan kang kulataha. Ikaw ni gikulata noon. Unsa o man ako pagkulata nga. Mayo man kayong mga mut. Kita, bitaw ka. Bi, bayad na ko, bi. Ingon biya ka. Ingon bitaw ko. Unya, nagkakulata rin ka. Unya na ko bayad ko mga kita na ko nga. Nakulatahan na ni mo sa Piolo. Dubliho pa na akong bayad ni mo kung magguba ni mo ang naong atong bugiro.